Hi guys, good morning. Si Mario nahubog ni siya kagabi kay nag-inom man lagi ni siya dito sa ilan ni Mother Earth kauban niya ang akong mga igagaw nga mga palahubog sad. Nagabaan ka papa? Nagabaan ka wala? Ha? Nagabaan ka? Ampuan lang ka nako. Ha? Salanghob, imong gipuy-an, imong gipanabangan, unta si Mario dili na maghubog-hubog. Bitaw guys, good morning. Karon akong ipakita sa inyo kung unsa kahayag ang dito sa atong sala-sala. Nahulog na siya sala-sala kay kung kintay og naay bisita dito ra sila magpundo. Dili na sila magsulod diri sa payag kay piot man diri mao nang akong gibuhatan dito sa receiving area. Receiving area ba tawag ana? So akong ipakita sa inyo kung unsa ka hayag kay katong lights nga akong gitao dito nagsigana kay napalitan naman ako sa adapter. Akong ipakita sa inyo kung unsa kanindot diri kung atong ipasiga na diha ang atong lights. Si Mario dana ra na si Mario. Adto na ta atong ipakita sa inyo. Ato sa kasiga ang sugat dani. Daniela. Amon Daniela. Dana ra amon Daniela. Very good amon Daniela. Karon atong sulay para makita pud sad ninyo. Hayag na kaayo no. Tanawa. So very hayag siya. Tanawa, tanawa. Tanawa, tanawa. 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 So, perfect. Niyang atong kuan salasit di akong gi varnisan og utro. Yang isa di dani. Oh, di ba? So hayag kaayo siya diri kung kintahi atong saksak ang atong lights. Oh. Nakita na ninyo kung unsa ka hayag diri kung atong saksak ang atong lights ari. So nakita na ninyo ato na ni siyang tangtangon. Kitang-kita na ninyo kung unsa ka hayag na diri kung ato tong isaksak ang atong lights. Camera action murag Pasko na dayon diri sa atong payag ug daghan kaayong salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa amo ni Mario. Si Mario. Tara, hi-ad pa si Mario. Thank you guys. Abang-abang kayo sa mga kaganapan dito sa buhay bukid ni Maya Mia. Mag-ato ko ilan nililin karon kay mag-uban-uban ko sa ilahang photoshoot ni Janjan.
Kinahanglan pag gid magpotoshoot no. Ibutan sa box ni. Kay para naasad tay video. Nya nagpitsa ko na si Lilin dito ra ko mamahaw sa ilahan ni Lilin. Ya kasi Mario di man aguban. Gikuan na nimo? Ugot na. Sige na. Kamot mo ma. Ikuan na ah. Sayo kaayo kay para daw kuno dili init maunang sayo ta. Di. Tama nagsuntok ka agud ang mga gamit agang guba. Baso agka nga buak. Ayo na. Na lagi. Steak mama. Sige na. Kaya na, tama na. Ato na ta guys kay na medyo init na sad karon. Nya fiesta ra ba sa Kaswagan? Bili sa kitro. Gipatubilan man yaw nya wade nasa nimo tubili. Sa tubili. Ako lagi manag scanner lagi ka ba? Gusto nila. Sige na kay adto na ko. Bye-bye. Nya magkaon ni tag pizza karon kay nagluto mo kuno siya pizza. Nya ambot og nganong naa man jud nang photoshoot no. Sa una ang kaslon kay diretso raman. Paingon sa simbahan unya karon kay kinahanglan pa og photoshoot. Nya naada ni si April. Wa ni nagabae. Wara. Ha? Wara. Hapit na. Mingaw siya ni Mercy ko no. Ha? Mingaw siya ni Mercy. Gimingaw kay Auntie Mercy? Hapit Sigurado na. ka? Hapit na. Ha? Kaya nimo? Kasi ba yung pagkahina ka? Usali, gimingaw ni Ate Mercy. Agi. Okay ra. Nasi Saysay Dani, nasi Uncle Dandan Dani. Nya aha man yung pizza? Moni? Unsa man ni siya? Malay lang suton. Karon? Oo. Lahi ang suton sa kasal, lahi ang suton sa kwan. Yes, lahi-lahi. Nganong na pa maginay mga ingana no? Iba na ngayon. Sayang man po dog dili kwaon ti. Sa una, Bayaran man. ha? Sayang man po dog dili kwaon nagibayaran man. Ang Apil na maguda sa gibayaran kanang prenup nga attire. ah Sayang po dog dili kwaon kay bisan pag dili nimo na kwaon ti di man malis ang bayad. naa na jud Kuha eh. na lang namo. Na magpotoshoot karon. Na lahi lugar ang sa simbahan lahi sad ang photoshoot. Lahi okay naman gib kuan sabot naman na. Ay, ingana di ay. Excited ko. Ako magpakaisalpod ko. Mo ni siya nga pizza. Asa man ning dalhon? Nganong dito man ning adalhon? Ang snack dito na mga ako kaunon kay kaon ko. Sus, Ginoo kong kaon. Wa pa si Mother Marites. Hala. Pagkabungga. Humot lagi marang. La mga unta. Kay naa may grasya. Namahaw na day mo? Namamahaw na to dani. Huy na ay buwad din o lami buwad. Sabi yung sudan. Nanungkap na dani sa sudan. Si Mother Marites akong gitawagan kaganihan nag-ilis naman tuwa. Kanya, o pa man nakaabot din eh. So, kaunta. Pizza na. Niluto ni Lilin nga pizza. Nya. Piliyo na ito ning kuan. Kani. Hello, Shalanda. Bayam ko na mahaw dito. Humok yang do. Nama siya. Dami ditong kuan. Kanang cheese bitaw nga mozzarella. Dami ito siya. Nga. Sige na rin. Dami itong mozzarella kay kuan siya labit-labit gid siya kan ano. Maayo lang ni kung wala pero pag naan na. Pero okay ang niyang do. Humok. Mamaya ka noon. Pero baga sa siya. Di abat atong ala na, nagka-barnis-barnis pamdaay ko. Barnis-barnis pa ko day. Nang tama ka na nito, naglaba? Oo. Nang, anong di palaba, manin mo ni Janice? Jan? Ha? Saktuhan niya ako ah. Patong.
Anta. Wala pa si Mother Marites. Nga, unsa man di oras ang kuan di ay? Naka sa man kapin. Uy, dyan, tawag ko na. Gitawaga ka ni Nestor. Unsa daw? Bras ko no. Yati sa binti ka. Ganyan ako nag-abot. Niya ka pa nag-amin. Ay, uso ba yan? Ah, makaking. Ah, Jote na kageng? Sa'yo man lagi? Ay, Simba, pakauna. Oras ging vlog. Simba siya. Joby, ako ba Simba? Labon ko kanina imong kututuway sakay. Say, bayro na kong shampoo sa'yo. Hoy, pagikay na dyan. Unsa na oras? 6:30 na. Na, ginuo ko alas 6 niya, 6:30 na. Wa ka na. Ito na ta. Wow. Sa'yo na ka nagluto ng pizza Mm. Alas 2 kadlaw? Olya. Ako pwede mo? Ganahan matagkaon nga daghanda. Ay. Mahal ta. Unsa na oras wala pa naka ready sila. Ang pizza ready na ni siya para ni dito snacks unya. Nya naa pud sad ko gi-order nga stand tripod kay wala naman ko tripod kay naguba man to akong tripod mao nang nag-order ko. So ato ning magamit karon. Ay, parihan ni siya datong kuan. Yagi order na ko. Yunting ni siya. Anak kanindot dani kay naay kuan. Naay sudlanan. Oh, di ba? Sosyalan. Naanapod ay. Naanapod tay bagong tripod lah. Murag lahi ni siya. Asa man ni? Ah, Sir, ipakwan sa na to. Ikwan sa nang isa dito. yara guys. Wasa na ka. Ato na siyang magamit. Wow. Nana ko'y bagong tripod pod. Ay, okay! Okay kaayo. Charot. Ay, nakuha na lang. Okay na guys, naanak ko'y bagong tripod. Thank you so much! Hala, wala pa sila nag-ready. Tana! Sige na mo, kay uto na. Ako na lang ko. Uta na, ato na ta. Hello mga burikat! Ang bayot nga nakabanag palahubog. Mag-add to na mi karon dito sa Kauswagan kay photoshoot nila ni Jan. Mag-try sa kong tanaw kung unsa nang photoshoot no kay kung kintahay pohon og kaslon mi ni Mario. Mga bayot. Kabalo na dayon ko unsay porma ug unsay hitsura ug unsay mahitabo. Naada ni si Koreana, tanakor. Si Koreana karon ang akong sakay mantinir lang ta sa ginagmay nga pasayro kay. Practice pa man ta. Ay na. Agsakay na tadaan kay may nang ready na dahil kaayo ang atong kuanta. Hindi ami karon sa Vista del Paraiso diri sa Kauswagan, Balingwan, Misamis Oriental. Karon ang photoshoot nila ni Janice og Nestor. Ang nakanindot diri sa Vista del Paraiso kay naay time nga makita ninyo ang view sa Kamigin. Karon manggod kay murag naay nag-fogs. Naghaling ko no ingon si Nestor. Ug diri pong dapit
dapita relaxing kaayo ang area, pwede magduyan-duyan dadto og kintahay na ay snacks ning dala, pwede ra pud mo diri mag snacks kay na ay lingkuranan dani with lamisa. Unya bugnaw pa jud kaayo ang palibot kay napalibutan sa daghang kahoy. Og kung gusto sad mo mag-overnight diri, pwede ra sad mo mag-overnight. Pwede ra sad mo magdala og tent para sa inyong overnight diri. Unya naa poy kubo-kubo dani with matching electricity kay naay masaksakan dadto dili ka balak ano kay kung kintahay og malubat na ka, pwede ra mo charge. Og kung kintahay mo anha mo diri, magsugba-sugba mo, naay masugbahan. Dili pud sad kabalakan kay naay kusog kaayong tubig. Nabagaan man ka gani ha. Atong trapuan gamay. Iritats na to, iritats. Tarungan kita. Maayaw katawahan di ama. Ala ang photographer wa na nagkuan na. Bisod lang lakaw. Silas mo dira. May huring. Guys, mag-awas na natin ka.